Pa, anong hako ng umang ayat, yung pangayat. Ano yung pangayat? Iba ayat ano ang hangon no? Iba ayat ano man humlima na man tugit eh. Iba ayat ano na man tugit eh. Ha? Ayat man lang ano iba ayat ano na ato dako kay giti. Ayat na. Kanu man